back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og ingon ini ang nahitabo. O bitaw, kay tagsa na lang kairong unggoy nga makamaong musulte. Bangag sa ilong. Agay! La. Yay! Hala, ni Puwa imong aping bogart pagsagpa. Ay, gisagpa ko ni mo lalat. Ayaw pa sa kiti og sulti ang akong uyab. Oh! Daw bisayo akong dughat sa akong nabati ka na mo. Sa katapusan, gisugot yun ko ni mo lalat. Katawa pa ko, ha? Uyab, gidi ay mo ining unggoy, ha? Ano, bogart? Let's go. Mo check in na O ta. sige, tana. Uyab na sila. Misuod sila sa motel. Humot ko lalat, misuod sila sa motel. Dali, Dokyo. Ubani ko. Asa ba ta? Mo check in sa motel. Sige ka. Oh. Ato sa basak, ibarato rito. Ay, purbida, no? Purbida, butangin ang tuwan. O, Dali. Magbahig dahil ta, ining siya mo. Magripak ta. Kumpleto mo ning bag. Kumpleto ning mga gamit, Time ha? pasa. Safety ka tayo dapit ta, bogart. Barato ko na kayo ng kwarto nga atong giabangan. Ug nipis pagid kayo ng plywood nga silbing nag-uwang sa pikas kwarto. Tanawa ra gud oh. May gagmay pa yung buslot diin makita na to ang pikas wood sa pikas kwarto. Tingalik malili ang tagparak din hi. Ay, kalbala ka lagi. Safety kayo ning kaning maong lugar, ha? Ug mao ni sagad buhaton sa mga magduog illegal nga drugas. Ani lang sa motel bahigo ng butang. Kining utot sa demonyo. Sure? Mao ba? Oh, lagi. Relax ka lang. Chill ka lang, de, ha? Oh, Ako'y bahala ni mo. hala, bogart. Hala, bogart. Ano naman sa ka? May check in na sa pikas kwarto. Mo ba? Di ka, Nibi. Akong liliyo. wow, hindi na suod sa motel ng basak. Oh, Ay, din cute. kay barato ra 75 electric pan. Huy. Kay 50 ang bintana. Okay na na, cute, uy. Anita din ni magtagay sa langit nung kalipay. Oh, lalat. Hala, no. Sila ka na si Lalat og Dokyo. Ew, ang mga amaw. May check-in sila din, hi? Masa may labuhaton? Oh! Hala. Naghubo sa iyang sapot si Lalat. Uy, baya. Unhan patas mga animal ay. Lat. Imong gihubo ang imong bibistilan. Dili pa ni mauuwi. Ni apa o. Oy, imong gitangtang nimo imong bra. Oy, kanang pantaptoy di ay panapton nga tabon sa tutoy. Ni apa get cute. Imo sa gihubog imong pantaplat. Panapton nga gitabon sa imong lat. Karang cute. Unsa may imo nakita? Kita kong bukid nga hait kay tumoy. Murang Mount Talinis sa Balinsa Negros Oriental. Unsa pa man cute. Ug kanang bao nga ang imong baulat. Nagkuob ug di kayo. Murag isda bunguton sa bato. Mao ba cute? Ni iitsa ko si mong naong kining tibak nako. Uy! Ala, nipilit sa kong ilong imong tibak. Dutog baho. Lumot baho man. Duta niya. Mamatay sa kasuya ang uban diha. Animal. Murag kita ipadungog-dungog ni Lalat, ha? Bayas lalat, dako kay bahawan. May kapanghambog sa daaning bayhana, no? Hoy, bugart, ano ka? Nanginit ang tibo kong lawas. Anya? Kurang buson tanin. Kurang buson tanin na to, ha? Paaway ta sa atong kaka. Oh, ganahan ko, ana. Unsa mo na ato na bati. Ala, nakusog sa ilang agulo. Ang mga animal, gipasuya ta. Pagdali kyo. O kaya na ding ako. Kadiot lat. O sige, o kayo na to lat. Kadumurat ang magitag mani-mani ba? Hindi alat imo na na. Uy, imo bang kung gitunol na ako ang akong tibak? Ay, ko anday kinang isulo na day. Kay tingalig, panuhuto ng baon nimo. Unsa?
Sorry lat ha. Ay, gika-pick up na ko. Naglagot ko nimo. Nga naman? Niinsulto ang akong pagkababay. Di ako may tuktok ka na may dool nimo. Imo pag yung gipalabay. Di ako gusto nga maubos ang imong pagkabaylat. Gusto na ko nga magpakasalo na taon na ko mahimo ang kanang imong butang nga gusto nimo buhaton diya nimo. Kinaraan ng imo eh. Millennials na ron. Mata na lang galing palihukon sa uban. Magkasilabot na mga dayon. Raan kay kag style, oy. Di man naman ako gitudlong na Maria Picat na ako. Tahuron o respetuhan ko ang babae nga sama nimo nga usa ka inahan. Sama diha. Lat. Kalagot kay kayo. Kalagot. Pre! Unsa bay? Mo na tabo? Bay, wag yun ako may labtis lalat sa motel. Tus basak ba? Kay, wala ko siya pa yung musli tungkol kay... Askalaw gawa gini mo bay. Grasya na unta, naging bato pa. Bay nonoy. Ako pa to? Haha. Bungkag ng balay putyo ka nilalat ba? Di ko gusto na bay. Babae siya. Angay siyang itahod o respetuhan. Ay sus, ambot na ni mo bay. Sakto ba ko sa kong gibuhat bay, nonoy? Sayop! Wrong yun! Sa sunod man gani bay. Ayaw yung anak. Buhata og imong buhaton. Kung sabi buhaton ako, katong Presa gusto ko. ng lalat. Bagdoki bay! Usa! Gusto na kining tanan. Isira ko na ning akong bag. Andam na ko. Karon atuon ko na si Gian. Sino to? Mayo kinag-inom sa tindahan. Makahigan ko sa pagkuha ni Gian sa ila. Magdali ko. Gian? Ate, takla! Nakita ko si Papa Tukmo nimo sa pikas skina. Nag-inom uban ang iyang mga barkada. Magkahigay natin sa pagpalayo din, he. Dili, tangtang Gian, ang kadina, ti, dako kayo kandado butang papatok mo. Naatuod. Ikaw na lang palayo, ate, bibiyain na lang, Gian. Gian, dili mahimo. Kinahanglang mag-uban kita sa pagpalayo in impernong dapit. Yun na. Kining na kong bato. Idukdok ko ni skandado. Hala, duk-duk ni mo kadina. Kinahanglang matangtang ni. Hala, apli na kandado. Tangtang ni Gian. Kuha ko dahil ng kadinang nakagapos sa butiin. Tangtang ni Gian. Yay! Wala ka din natin yung Gian. Gian, dali. Pagpalayo tayo ta. Tina, ate. Sabong mga alibana mo! Hala, kitanta papatok-tok mo. Diyan na rin kagil sa kong kinabuhi! Gian, dagan. Dagan, Gian. Dali. Ate! Dagan sa ko. Aray! Kasagad sa ko,